Matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Lingi ay mong tupad na matarong ka. Mangutan ba? Nya dili gani na siya matarong, di gina siya maluwas. Kay ang makaluwas di ay nga gahom sa Ginoo, ipakita ra niya ngadto sa matarong. Nya kinsa maning matarong ay iyang gipasabot. Diri sa atong unang pagbasa, si Saul katong hari sa Israel gikasab-an sa Ginoo pinaagi ni propeta Samuel. Ingon siya, gisugo mantika nga pamatya imong kaaway, imo naman noong gipahimuslan ang mga maayong butang dihas ilang lugar. Yan ingon dayon si Saul, ako tong gitugot sa akong mga sakop kay ila mas atong gihalad didto sa templo. Ana, gihalad man to nila sa Ginoo. Yan ingon dayon ang Ginoo. So ingon niya, apan ang akong ingon dire ang Ginoo pinaagi ni Samuel, mas kahimutan ba sa Ginoo ang mga gasa ug ang mga halad mananap nga sunogon kaysa pagtuman sa iyang kabubuton? So kini di ang taong matarong mga igsoon, ang una di ang pangitaos Ginoo, kana gid ang pagtuman nato sa kabubuton sa Ginoo, dili sa gidak-on o gidaghanon sa atong halad. Pananglitan mamalit mo slat, makalipay man gid na. No. Makalipay na dili. Makalipay. Nya pag humani mo palit og slat, imo dayong gilibak ang pari. Unsa man na kabubuton nas Ginoo imong libakon. O mapapas tong imong gidonate. Or masuko ba hinuong kas pari kay wa gi-mention imongan. Ning ka ingon ko nga ipabasa, dako kay to akong gidonate nya. Ingon kong ipabasa, lain sa ning pariaw, di man gyud basahon ang atungan. Ana karon ka maglibak ka ngadto. Sus di pa lang ko maikog anang na ang santo nato, patron nato dia, di ko mo donate kay di man ta basahon. Anya unsa man malipay pang Ginoo na. Ambot lang wa ko kibaw. Timani nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa halad mananap nga sunogon, ug ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa tambok sa mga karnero. Lingay mong tupad, ing nakapila na ka nagsupak-supak sa pulong sa Ginoo. Sige tag paningkamot. Ang Ginoo malipay ginasiyag maningkamot sa atong kinabuhi. Siging paningkamot unya naningkamot yun nga magkahiusa, nga di yun magkaaway, pero nagpuyo-puyo. Di ba? Naman na sila yung basta malinawon lang ta, unya, gibless man sa tas Ginoo, dako mangyapon atong sweldo, unya, atong negosyo, may mangyapog kita. Pasabot nalipay ang Ginoo, kay gibless man ta. Sagdi lag puyo-puyo ta, sagdi lag kabit-kabit ta. Total, malampuson man sa dangato mga buhat. Ana, kusog kay ta ana. Mo na din his Compostela, daghan kaayo din nato sa itong parokya ga puyo-puyo. Kay basta malinawon lang, naabitay kinasal, gubot man kaayo. Ana. Pero mas malipay pang Ginoo atong nagkagubot nga kinasal kaysa malinawon nga nagpuyo-puyo. Mo na timan nilingi ana sa imong tupad na nay nagpuyo-puyo sa inyo. Naa. Ang basahi unya sila ani ha. Nya kani sad iyang warning nga dili makapahimo natong matarong ang pagkamasupilon samara sa sala sa pagdiwata. Kanang pagdiwata nagsimba ka ana sa laing Dios or naghimo kag kaning tulumanon nga para sa Dios ug ang pagkagahig ulo samara
sa sala sa pagsimbag Diyos-Diyos, worshiping idols, pagkagahig ulo. Kisa man ni mga gahig ulo? Kasagaran mga leaders yun. Ato ro mga political leaders, gahi kay ulo. Kanabang i-insist gid nila ang ilang gusto bisag supak na sa konstitusyon, mangita gid sila paagi nga ang konstitusyon mabawog, bending the law. Ana, no? Gahi kay sila ulo nga di gyud sila mohunong anang corruption nga bisag ang atong budget karon kunon 2026 naa na sa gipang insert nga kurakutunon naa gibutang sa mga kana kunong kuan kanang unsana ayuda. Ang sa una gibutang man to nila sa flood control diha sa DPWH nya karon kay nasakpa naman tuan na sad sa ayuda gibalhin-balhin lang pero maura gyapon parihar gyapon ang amount hapit tag 2 trillion ang ilang mga kawatonon. Gahi kay ulo. Naay mga demand nga ang tanan nga mga government officials gikas presidente hangtod sa barangay tanod kinahanglan yung dunagyoy drug tests. Ang mga ubos drug test dayon di kakapasar sa pagkapulis, di kakapasar sa imong pagka barangay tanod basta dili ka magpa-drug test, stricto kayong apply kag construction drug test, apply kag security guard drug test, pero pa-apply ang presidente why drug test, pa-apply ang senador why drug test, pa-apply og congressman why drug test, pa-apply ang pare adi balaan man na gi ana man gi bendisyonan man mao na anang mga leaders mga gahig ulo og mao na ang idolatry kana bang imo bang i-justify ang imong sayop, i-justify ang sayop kanang pagpa-colors buhok unsa man na pagpagahi na sa ulo o pagsugot na sa sogos Ginoo. Anang sigig kiskis anang kilay, unsa na pagahi na sa ulo o pagsugot. Ambot lang ninyo, kamoy pamalandong. Yeah. Mao na daghan kay mga sakit o kasakit sa kalibutan labi na dinhi sa atong nasod. Individual nga kasakit, communal nga kasakit o mga sakit. Nganong nanggawas man wala naman tatagaig kaluwasan sa Ginoo nga bisan ang atong simple nga uwan karon mopatay naman. Hasta gani ang atong dumping site sa basura mopatay naman. Ngano man na tungod na kay ang Ginoo wa na nato paminawa, wa na ta mosugot sa Ginoo, naa ta mosugot anang mga nagpakaginoo-Ginoo, dayog ingon pagpalaygit aron wa nay sunod aron hayahay imong kinabuhi palaygit na kay lisod kay daghang anak tinuod man yung lisod pero ningon masang Ginoo take up your cross basta tinarong lang ka ayaw lang pagpakasala ayaw pagpangabit ayaw pagsugal trabaho lang tinarong ayaw pagsigig bisyo sunda lang gyud ang Ginoo ba bisag daghan pa kag anak basta sunod lang kas Ginoo. Pero sagulan na nimog bisyo, sagulan na nimog kadaw, sagulan na nimog kanini ang materialistic, magkalisod yun ka, bisag usar ikabuk imong anak, bisan kag gigwa kay anak, kadagha mga ulitaog dalaga karon naputo sa utang. Ulitaog dalaga na ay trabaho, pero putos utang. Amang gani mga pari, wagid ni asawa, usahay no, nasa may duaw-duawon, pero naputos gapos utang. Kani ding nagwali day kadako ani utang. Pero akong pasabot bang utang baka na ba personal nimo bakit tungod sa imong pagka-materialistic. Nya imong ipasangil sa bata nga matao gahapon 40 na tong luyaha siging debosyon ni Santo Niño. Sige tag 40 kanamo maluoy kaunta kanimo nang ilaba. Unya hadlok day tagana ay bata pang matao sa atong kinabuhi. Oy mga tigpakaaron ingnon ta.
Muna nga niingon si Jesus, kung wa na nila ang pamanhunon, matud pa din sa itong Ebanghelyo, kung mawa na nila ang pamanhunon, magpuasa na sila, magsubo na sila. Pero samtang naa nila ang pamanhunon, di gyud sila magsubo, matud pa ni Kristo. O kanus-aman nga naa nato ang pamanhunon nga mao si Kristo, kung magsigi gitag sunod sa iyang mga pulong, ato siyang lipayon, dili nato lipayon ang atong kaugalingon. Mao na pamalit gid mog slat. Ingkapader sa akong pagpalit og slat, maguol man ko kay wa na koy para pliti, wa na koy para snacks, wa na koy para inom, wa na koy para sugal. Maguol gyud ko pader kay naadik na ba ko ana, mas maayo pag ikay maguol. Unya nalipay ang simbahan, kay nalipay ang Ginoo. Ana. Wa naman ko'y para palit og mga shabu pa der. Kay ako naman ang gipalit og slat. Malipay yung Ginoo ana, bisag maguol ka. Ana, di ba? Nganong pabuwagan man ginanimong akong kapuyo pa der? Ika na inigbunyag dinhi. Ingon ko nagpuyo-puyo man mo, kanus-a mo pakasal, ingon nagplano na pa der, nako kana rabang plano, usahay, wa ginay katumanan, sige lag plano. Di ba, naman ingon nagplano tang, magtukod, og bagong kumbinto niya, butangan dig tarpulin, nagisi na lang ang tarpulin, nalusno na lang ang platform, wa lang gyapon, kay plano raman, plano. Kana yung i-execute ang plano. Ana. So, ako yung silang pangutanon. Mga sunod tuig tingali pa diyan. Nako karon iniro nya sunod tuig pa mo magpakasal. Sa ato pa do na moy 12 ka buwan nga magsigi pa mo magpakasa. Unsa kay dangatan ninyo no mamatay mo karong Hunyo? Di ba? Imong plano sunod tuig pa di sa ato pa Enero or Marso, anytime next year 2027. Unyag mamatay ka karong Hunyo. Makaluwas na nimo imong plano, nga plano ra mo na. Mura ra kaga plano og flood control nya ghost di ay. Inigbaha, ning abot mang baha nga wa gyud matuman imong plano, aporting patay. Kay kutob ra mas plano nya imo nang giisip nga murag tinuod, mo na gi-announce dayon sa SUNA may natapos na tayo 5,500 flood control at mayroon pang maraming ginagawa. Ana. Wa di ay, ghost di ay to. Mao nang porting patay karon, labi na dinis ato, way siguro kanang tupad nimo sunod panahon muuwan kana na say sunod mamatay. Dayon ra mo ingong simbako nya, mo ingong simbako katus ang galisod naglakaw. Oh. May ing na lang oy thanks be to God. Kapahimos naman sa mo aning kinabuhi. Mao na ingos Kristo ibutang gyud ang bag-ong bino sa bag-ong sudlanan kay mabungkag man ang bag-ong sudlanan nga panit. Ang itapak sa daan nga bisti nga nagisi, ang daan sad nga bisti kay kun bag-o nga panapton magisi tog samot kay inig inat-inat ato malangkat man tong daan. Ang bag-o mo strong dato ligon-ligon man to di mabira man dako na nung gisi. Praktikal kay Kristo. Pasabot ang pulong sa Ginoo ibutang gid nato sa bag-ong huna-huna ug bag-ong kasing-kasing. Sige, lingay mong tupad. Ingna unsay bag-ong slat imong paliton ron. Kalimti na tong daan, katong daan ba kalimti sige mamagsubay anang daan oy. Unsay kuan nindot PSSPP. Kana ha? Kay Kotobra na karong January 31. Nya January 19 naman ta karon, so naa na lang tay mga 12 days more to go to buy. Unya, aron yung daghan makapahimos ani kay kuan ra ba ni siya selebrasyon sa pagsangyaw sa paglaom. Tagaig paglaom ang inyong mga silingan, dadig envelope, na dagang envelope des lingkurana na panghatag ngadto na tabang sad mo, sige hug sad mo diya kay i-remit ni nako ngadto simbahan.
Aron naasad mo'y PSSPP. O, di ba? Aron inigsayaw nato dinhi ni Santo Niño sinulog sugod sa nobina nato karong Huwebes, January 22. Magsayaw man ta dinhi inig humas misa sa alas 6 sa gabi. Apil na ng inyong gipamalit og slat og tuboy ngadto sa Ginoo. Og di gid mo mopalit, adi maapil. Labaw na gyud inigsayaw na nato inig January 31 natay street dancing, procession og street dancing. Kanang tanang gibuhat diha sakripisyo man na bisag ato nang giagig contest pero kanang atong premyo sa atong contest gamay ra kay na ikumparar sa magasto sa nag-appeal sa contest. Gamay ra kaayo. Di gina kabawi pero ang makabawi ana ang grasyas Ginoo nga inyong madawat kamong ni appeal sa contest. Mo na pwede na mo mga matay. Kaya ang inyong sakripisyo, ana, grabe kayo. Di kabayrag sapi, no? Ay, mo pa yung premyo diha. Pila rago ng 70,000 first prize, kagamay, ana. 50,000 second prize, wala, kagamay. Pilay first prize sa sinulog dito sa Cebu? Sa grand winner? Abot makag 5 million. Og niabot og 5 million, tabla-tabla pa na. Kay sa gasto nila, basta lagi. Kami kasuway magimi San Vicente, kaduha man tingali ato no nga grabe gyud nga bunga-bunga gyud. Pangutan-o na ko mga kapitan, kay 5 man to ka barangay dito ga contest. Nya among premyo gamay gamay kayo. Pangutan-o na ko, pila inyong nagasto? 300,000 og subayong gyud tanan. Unya, ang premyo, 100,000 ra. Oh, alkansig 200. Pero unsa man ang 200,000 nga imong alkanse, maunay pilo-piloon sa Ginoo og 100 times para ihatag nganha nimo isip bayad sa imong pag-apil sa katilingbanon na kalihukan. Mao na siya, ay mo pag 50 nang, huy, kagamay, akong kwarta mahurot ni, akong kwarta mahurot. Pilo-piloon man nas Ginoo, ibalik mo na diha nimo. Iya man sa nang pulong. Di man lang di lang jud ka motuo. Pulong man nas Ginoo gud. Unsay inyong gihatag sa way pagpangayog bayad, ang akong amahan nga nagtan-aw sa inyong gibuhat sa tago, mo bayad ninyo og gatusan kapilo dinhi sa kalibutan. Og kinabuhing way katapusan didto sa sunod. Mabayran maguna.